Aniya kami karon sa Zamboanga del Norte Medical Center Dialysis Clinic. O kini ako ang gi-celebrate ka mga adlaw ang pag-inauguration and blessings of the newly installed 18 machines of Zamboanga del Norte Medical Center. Kini usa ka dako nga panalangin nga atong naangkon tungod sa paghatag pag-spearhead sa atong ang beloved governor nga si Governor Uy, nga siya ang nagaulong nga nagkuhata og mga bagong machines para mo serve sa ato ang mga end-stage renal disease patients na gitawag og chronic kidney disease patients na sila nakaangkon o paglaom pinaagi sa hemodialysis. So, kini nga mga machines, mao kini ang makahatag og paglaom sa atong mga pasyente. Labi na gayud nga katong atong mga kaigsuonan nga naghandom pa nga gusto mataas-taas ang inyong kinabuhi pinaagi sa hemodialysis treatment. Ug karon malipayon ta nga nahimo na gyud nga dako nga panalangin ani ata karon o sa atong mga pasyente daghan kayo ang dapat ipasalamat sa Ginoo sa atong ang province sa Zamboanga del Norte. O hinaot nga kitang tanan maatong masultian ang atong mga higalaan nga dili na sila mag-adto sa laing lugar kay tungod ang atong ang gobyerno dinhi sa Zamboanga del Norte aduna nay mga bag-ong mga makina nga ni-install. O God bless to all our patients, to all the staff, and to everyone, to our governor, daghan kayong salamat. Congratulations! It's a long way home when you're on your own, and your only friends are traffic lights speaking in Morse code. Yeah, the road is long and I am tired, but with you on my horizon I will drive until it all breaks down, 'cause I can't breathe without you near. You keep me safe, keep me sane, keep me honest. You keep me